Hello, Maradyaw na Duyong, mga kaabag Surigao-non, kumusta? Welcome sa atong segment, anini kagabion karon. Kumustahan ni Kuya John Parada. Maradyaw na Duyong, kumusta? Ni hapon na mo diha ning adlaw karon nga Biyernes. Ay. Mao nang paborito sa tanan nga mga adlaw sa tanan mga Surigao-non, especially sa mga teenagers nato. Yan. Kaway-kaway naman kayo dyan, mga teenagers. O sa mga kaigsuon na nato nga mga lovers. Yan, in paradise. Bita, welcome sa atong segment karon gabi. Kumustahan lang ni siya, mga kaabag ni Aptik mo serbisyo, Kuya John Parada. Pero at the same ko magsugod mga kaabag, mga kaabtik ni Kuya John Parada. Ako ano mo pangamusta nga po nga namo sa bayong panglawas ni kagabion karon. Okay na ba ang inyong magmanihapon? Lusog na ba? Lusog ba? Kusog ba? Ang uban ani paghuman pangaon, area pundo kay uban adto mag banding-banding sa pamilya. Ang uban adto magsuroy-suroy, bisan asa kung way uban adto sa mga friends. But be careful this Friday, no, mga kaabag at tungod kay Biyernes karon niya ikaduha di lamang daw magpalabi pag inom diha sa gawas dita palabi sa pag bilar, especially kung makainom ta ato bantajan nga kinahanglan mag-drive kita be safety sa ato mga single motor, sa mga sakyanan. Kinahanglan ang atong pagmaneho sa mga sakyanan kung kita makainom na di na tutudahan. Kung mahimo gani, ibilin na ka ng inyong sakyanan, di ba? So, welcome mga kaabag sa Aptik ni Kuya John Parada. Before na ito nahisgutan mga kaigsoon, kumustahan mo? Pakilala ko sa inyo. Kay humanaman ko nakadusok na ako certificate of candidacy, isip kandidato sa ubos PDP party, mga kaabag. So ako si John Estubo Parada, incumbent barangay Kagawad sa Barangay Tap, unya publisher sa Caraga Action Balita, kanhi announcer, anchorman sa DXRS, nagprogram sa DXKS o sa 89.3 FMR Bagtik Surigao. Karon, aspirante, kandidato pagka board member sa Distrito 2. Kining mga lungsura nga gilangkuban, kaway-kaway dyan sa itong mga kalungsuran. Ato dito kon kining mga lungsod nga na ako bukan kandidato sa lungsod sa Claver, sunod Bacuag, Igakit, Placer. No, memorize nato ni mga kaabag. Unya ara sa Pikas, gikan sa Placer, mosulod ta pasingod patuo sa tubod. Unya ato sa lungsod sa Mainit, lungsod sa Alegria. Unya pagkahuman ana, kumusta sa Alegria ato mga kalumunan diha, no? Sa lungsod sa Mainit sa Pagdumagalumonan. Balik ta dire sa lungsod sa Taganaan. Kumusta? Ilabila diha sa Talavera o sa Tagahinatuan Mining Corporation. Ang atong mga kuya diha, no? Sila Kuya Francis Aranyes. Human sa Taganaan, gawas ta. Marita sa lungsod sa season. Kumusta? Ang atong mga tagalungsod sa season, atong mga idol diha, no? Ang atong mga mag-uma, mga mangisda. Kumusta mo diha, no? O ang atong mga mangisda diha sa kaislahan sa Taganaan area og Placer. So human sa season, suyod ta dire. Diretso ta sa lungsod ng San Francisco. Kumusta? Especially diha sa barangay Huggan. Kumusta mo diha, no? O dito sa lungsod sa Malimuno. Then balik ta dire sa 54 barangay sa atong Dagbayan, especially din sa akong barangay Tap, diin ako usa ka incumbent kagawad mga kaabag. So kumusta? No, mao na ang naglangkob mga kaserbisyo, mga kaabag, mga kapamilya, kapuso sa pagka-board member nako sa Segundo Distrito. Tagi ko ni Junang higayon nga makaserbisyo isip champion sa community service o sa charitable services mga kaigsunan. Unya isang kunidyo, ikaw kay gikan sa akong pagka-elementary ngadto sa high school, college, hangtod karon nagdako ko sa community, no? Naapirmi sa community ang akong orientation, naapirmi sa gawas kay pirmi nag community service. So
sa akong mga achievements, nahuman man ako ang akong kurso nga edukasyon diha sa SCCT, no? Kaniadto. Unya abinidyo mga kaigsunan, mga kaabag sa akong daghan nga mga affiliation sa organisasyon sa isip socio-civic leader, nahimo ko nga most outstanding youth leader sa atong probinsya. Panahon ni former Governor Lano Matugas katong Mel Vicentos 99. Unya nahimo ko ako nga most outstanding Philippine Army ROTC Cadets Regimental Commander. Aga na ba ikaw may bukaman ba nga pasulong na harap at likod rap pugay kamay na ana ba baba na. So na yung isa sa mga entero Pilipinas most outstanding brigade commander, no di na basta-basta achievement matso. So mao na mga katong 1998 niya nahimo sa ko nga the Fraternal Order of Eagles Outstanding Club President nakalabay nga tuig dito sa Manila. Unya Boy Scout of the Philippines Meritorious and Outstanding Service Silver Medal of Merit Awards 2021. Nahimo sa mako nga Bronze Cross Medal Award sa Armed Forces of the Philippines. Ang naghatag ani mao ang Eastern Mindanao Command nitong 2022. Nahimo sa mako nga Most Outstanding Federated Alumni and SNSU Board of Regents SNSAT SCCT SNSU Alumni Association mga kaabag. Si Kuya John Paradanijo nahimo sa mga dangal ng lahi award Most Outstanding Public Servant and Inspiring Youth Leader and Humanitarian Hero of the Year 2023 dito sa Cebu na kung nagidawat after local election. Si Kuya John Parada, awardee usab isip Mindanao People Choice Award, Most Distinguished Socio-Civic Leader Excellence Award. Karon nga tuig akong tuwato ng award no Nobyembre pohon. Si John Parada sa atulo sa ipaygayon nga ikagani program magipadala ni Colonel Cadano awardee na sa pining magdawat og award sa Philippine Army sa 15 RCDG sa ika-14th anniversary dito sa Bangkasik karon Pizza 13. So, mao na ang akong mga awards mga kaserbisyo, no? So, kaway-kaway kayo dyan. Huwag may labot sa akong mga organization affiliation. So, si John Estobo Parada, kandidato pagka board member, kaabag sa mga Surigao-non, kaabag sa mga mag-uma. So, waji, ang kadasig sa kalantip ng Ijo Higaya, si John Estobo Parada pagka board member. Ato'y parada sa probinsya ta. Pag jaoy pista, jaoy parada! Hey! Yan! Oy, kumusta tuod? Ayay! Dispiras magkaroon sa Barangay Saragosa. Ayay! Kumusta ta nila ni Kapitan Delia Logo? Dispiras karon malor ba ko nga muad ko kuno sa Kuya Miguel Estobo. Ayay! Kay pista og mga adlaw sa Barangay Saragosa. Kumusta mo diha? 21 Island Barangay sa atong Nagpayan. Og atong mahibaw-an mga ka-vibes, mga kaabag nga sa ilang kapistahan mabibo kay daghan ko na isda. Oh, ayan, mga basta pista Thanksgiving. Pag human sa pista, kanang gitawag nga Thanksgiving, gitawag na sa pista, meaning ato ta sa misa. Human sa misa, musunod ang musuman! La Misa! Yeah! Na mga kaabag ni John Parada. Musunod ang La Misa, human sa La Misa, yan, kainan na. Okay, happy pista bitaw no, sa mga mag-pesta, o mga adlaw, unya sa mga mag-birthday, happy birthday sa mga mag-birthday karon adlaw, no, kay Bernes. Pizza 11 man karon, no? Kumusta mo diya? Sa mga grupo, nga dunay mga meetings kay pahigayon especially doon mga adlaw pizza 12 dunay general meeting sa tanan mga opisyalis sa Alpha Kaparo ato ana igret ang ato mga Alpha Kaparo. Long live brothers. Kay ug mga adlaw general membership meeting sa Surigao del Norte Council Officers, Surigao City Council Officers, mga chapter or club
GS Grand Skeptron o nga atong gitawag nato nga mga representatives. Diha sa Barangay Taf Gymnasium. Sa tanan mga long live Alpagaparo. Kita-kita daw ba dito no? Alauna sa hapon. Congratulations sa atong PGS. Si Brad Skylark. Congratulations. O sa mga kaubanan dito sa City Council. Si Vice GS kining Pigaret. Sa tanan mga Alpagaparo. Fraternity and sorority, mayong gabi kaninyong tanan. Sa tanan mga membro usab sa ato mga especially ako mga amigo, mga tricycle driver, brum. Mga tricycle drivers nato, kumustahan? Ang atong mga habal-habal drivers, multicab drivers, ang atong mga humananaon diha karon kay mutan-aw na sila ako man, mutan-aw naon ang Batang Quiapo. Pero tanawan ni Jog, tinuod nga Batang Quiapo sa Surigao. Si Kuya John Parada ang inyong kaabag. So, kumusta? Ayan, ang atong mga mag-uma, mga mangisda. Aning mga orasa, kumusta? No? Ang atong mga brother Muslims, ang atong mga badyaw, ang atong mga manubo, kumusta mo diha? Ino, pag ang anam mo sa mga paglawas o human pagmangaon. Human pagmangaon, nilibizaan ang hugasan. Ganyan kinaan, kaya way manghugas. Bitaw, no? Ang atong mga kabataan kay, ato ano great happy anniversary sa Surigao City Department of Education Division. Congratulations on Happy World Teachers Day. Belated Happy Teachers Day sa atong mga teachers. My teachers, my hero. No, belated Happy Teachers Day. Karon, agagahapon Happy World Teachers Day. O karon adlaw nganong may klase sa Surigao City Division ko tungod kay nag-celebrate sila sa founding anniversary sa Surigao City DepEd Division. Congratulations! Baga na ako nakitaan nga nanadyaw. Na ako nakitaan nga nanadyaw dito sa City Gym. Si Ate Dr. Trinidad Tangaran. Ayan, good morning. Uy, dyan man si Brother John Letts Villamor Parada. Si Dolly Tiltil. Uy, si Japit Nodalo, daog na sir, number 1 ka sa mainit. Tanong. Ay, thank you. Taga mainit diha. Shout out katong gusto magpa-shout out. Sige naman. Katong gusto magpa-shout out diha. Mga ka-servisyo. Comment lamang mo sa atong program karon, no? Naatag karon sa opisina sa atong imustan kaning opisina atong gigamit mga kaabag, no, ang opisina sa Caraga Region 6 sa The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles o ang Surigao City Adventure Eagles Club. So ini ko uman ang Caraga ang sumalita. So kasabtagan kining atong gihimo karon kumustahan ni sa gabion. Kung nangaon ba mo diha? Okay ba ang inyong panihapon? Okay ba ang inyong sudan diha? Doon na ba'y sudan diha ang uban? Ang uban basta may sudan maglaong lamang mo kay jari ato dire. Dari ato din isda naway oyo. Osa man na Sir John, osa man na Kuya John. Osa man ang isda naway oyo. Unya giputos pa kadod, gisuon pa kadod og akining gitawag nato og lata. O daghan daghan isda naway oyo nya gisuon og lata. Okay. Ala. Ako dari pa ko andre, doon pa tag-as dire. Sige. Ang ato mga tanod. Okay. Ang ato mga barangay tanod, kumusta? Mga BHW, mga BNS, ang atong mga kining kumusta ang atong mga traffic enforcer, mga kuan nato, mga higala nato nga mga street sweepers kabuntagon. Ayan. Mga kaabag, tagaay ko rin yung higayon. Nga makaservis sa probinsya kay puhon, makarekomendar ta kung nana ko sa probinsya nga kanang sweldo sa atong mga garbage collector nga tag 250 na karon ato na paikrisan kay kaluoy sab na sila. Kaluoy sab sa atong mga kining mga garbage collector. Unya ang ato mga traffic enforcer ato sa magdoon nga ikrisan. Mga BHW ato paikrisan. Ang ato mga tanod ato paikrisan ang ilang mga honorarium nga ginagmay ra min taon.